Oh, sige, sige. Sige, usab. Ulit na kayo yung kanding. Kasayang sa kanding. Ay, busugay, oh. Oh, grabe, oh. Nakuhay ko yan. Si Bongbong, Marcos. Anong si Bongbong yung ngalan? Kadaog man si Marcos. Katawa lang si Kuan Albert. Sus, yung artipod. Gaya na din siya. Nam-nam siya. Di na kumpiyansa ba? Manuwag na. Niyang bata, imura diha, paduol. Hawa diha. Patindo ka pam. Ayaw lagi, Max. Max! Max, mabuta ka, Max. Kuang gini mo, Max. Inggitiro. Sige. Huling pa na siya merenda. Bongbong magam lang siya. Pakan mo ito prago. Gusto mo lang dapat- kita. Dapat dahi kag daghang kanding diri. Ano siguro ni Eric. Niya sa una kanding. Patay ra. Patay na kay. Ano, hamuhan din sa bonito ko. Buno mo kanding mo. Buwan, manampaw ko. Patay. Patay, pangga, patay. Na, padako na, oh. Iguang na sito ng kanding, kay taas naman kaing sungay. Si Kinsa ka na? Yung video ni. Nga, nakabidyo man mo. Si Arlit po ng sasayaw. Pero nga dancer, sampo niya akong background. Nasuya. Wala na, ay napa. Kita Uy, pala na, na. si Kuan na karon sa... Ya, sa Kuan, oh. Oh, nag-picture naman sila. Mana? Ababa, bro. Kanting, ababa. Talabong, talabong. Tama na, oy. Asa naman niyo? Huwag lang yung pangga,